Hi mga kaupaw, hello world. Maadjong oras sa tibuok kalibutan o maadjong buntag Pilipinas. Panaderon guys, February 13, a day before Valentine's Day sa tuig 2025 adlang Huwebes. Kumusta naman mong tanan guys? Advance Happy Valentine's Day. Kalendaryo guys, Valentine's Day, February 14, di na siya holiday. Sa una, sa ako pa elementary, high school, holiday na siya. Karon, wa na siya holiday, murag wa na siya gitahod sa Pilipinas. Kay, wala man gyapoy gamit mag-celebrate og Valentine's Day ag uban mangulata nag-asawa, manakit nag mga pamilya, o nang murag wa na nila gisilbi ag Valentine's Day. Pero, mangulata nagbana. Ay na po yung mga asawang mangulata po bana. O di po kay asawang bana ra mga magpartner ingana. Apoy uban gani mga uyab pa ang kulatahay na. Masuguro nang wa na nila gi-holiday. Mag-celebrate ta siguro Valentine's Day kana ang mga tinuuray nga nagmahal nga mga pamilya o mga partner. Mora siguro na ang tinuuray minahal sa ilang anak o tinuod nagmahal sa ilang mga isig katawo. Valentine's Day man lang, diba? Matud pa ni Max Orban, Valentine's Day adlaw sa gugma. Ang tanan nagsulob og pula. Medyas og sapatos nga pula. Gitan pabitaw sa baka, gidasmagan pabitaw. Himo ra mo Valentine's Day. Di manggod sa ono manggod kay holiday manggod na. Kay numdum ko tunos. Dapat adlaw sa pagmahal, adlaw-adlaw di kay adlaw man jud ko nang adlaw man jud adlaw pagmahal, basta ikaw ka maupog ka magmahal. Nak, hi Precious. Pakada ga. Precious, hi sa ikaw dali. Hi. Sa tawaya. Nagbasa si Precious, pinasadyo pag pinakanta. Ay hi. Hi, dali. Hi, everyone. Hello, madlang people. Uy, asa naman kagipahire ka na. Hi sa... Dali na, hi sa ikaw. Nagtak ang naday si tatay, guys. Pamahaw ni Precious. Yung pamahaw ron is steam kamuti o boiled egg. Okay ra mo kuno ng bata, guys. Nakadadlaw mo kaag itlog. Pero mas lamay jud ko ng boiled hard-boiled egg. Kaya daghan ko ng content nga minerals. Di mo pa na siya pulaan. Pero sa isa ka adlaw, isa ra dyan na kaitlog. Di kay buntag uto hapon po. Ma-over na po. Nakapalit mamigdahin na nurig hapon gulay. Dahil na nurig kamuti, tawang, kamatis. Ang kamatis guys, di makabuok 20 rarang lagi dyan pong kamuti 50 3/4 ko nun eh. Pero aral naman pang luod dyan kamuti kaya mura man pag tinarakan di Hindi naman ito. mura man igbago pang tanaman dyan gipangamutihan na 3 months pa. hindi arang madyo pagadyo pero madyo naman makaka-species kaya may kapalit og kamuti kay katong ni ato sa tais palengke wa ko ni baligyang kamuti dahil kamuti daan dahil dang isuri gapon bago man siguro po ning kinubkob pero mura magdabong pa medyo lang magdit na siya ugaton special ka kamuti. Uy gigisi naman ni mong libro ayo gisi Lupa. hindi naman na to bitaw pasalamat ang mga buntaga karon kay itagaan pataog pag bukas sa atong mga mata og pinitik sa atong kasing-kasing. Hinahot pa anta sa adlaw-adlaw na ang kalinaw ug gugma mo ay maghari. Hindi pag-amping pun mong tanan guys ug asa man murong dapita ug sa inyong mga lakaw labi na tong padung sa ilang mga trabaho. Ug katong adlaw-adlaw nga nang nikay-sikay alang sa
kaugmaon o kinabuhi sa pamilya. Doble ang pinjud mong tanan guys, labi na nirong nas Pilipinas, grabe naghanan akong natik-an sa post sa Facebook nga di na mga maadyo, gani mga panghitabo, mga bata, mga matiguang o mga batan-on wa na may pili og unsay pangkidnapon basta mo ay mapabor. Inuo ko kinahanglan jud taghugot nga pagampo para giyahan ta og giiway ta sa mga dautan, ug giiway puta sa katalagman. Deres Muntinlupa paron guys, bugnaw ka jug magabi sa gunson nga sige guwan-uwan. Dati nga man ko kay dako man kajubuan gabi diyan anong nag-uwan man. Full moon man di ay tanaw pa na sa kalendar kay full moon man day February 12. Mangi sobre ng full moon. Maday pos precious nga. Kuhit-kuhit sa dang lagis kay muan di ay nang hubang di ay. Kay buwan nun. Karon ang weather aw bintaha kay murag ning siga ang tubangan. Wala lang magdi sa aron malindahaw. Wa na dyan ni tayo iro og iring-ring among extension guys kay bisag wa panahuman amo mang isirag magabi gialihan mo naman katong portahan wa panahuman gialira mo po naman isilmatin. Di na mi mubungad og kanang mga ibak inag-abres portahan. Samot na og kuan na matiwas na kay hipno naman kay di na malapok. Pakuan-kuan sa aming bag pila ka adlaw kay mo diskarte na pas obyo makasud og kuha nga gamiton kay arong matiwas na. Kay madto na si Precious pohon makalakaw mo di mo kapugngan layas man jud ni. Di na siya makagawa sa portahan na sa tamas gawas. Kulong lagi gisi na tayo. Kay din siyang haniti amang gisi tanaw gisi na. Bahalang igor sa maglulantaw dari di sa makagawas kay sirado magportahan tas-on man ag kanang lak aron di siya maka-abri. Magawas sa po din ang mga ibang gamit dari sud arong mahayahay po tanawon ag sud na balag piot balag gamay ra basta wala ha mga butang-butang na. Ura man jumig barko nga naisandid kanang wa kalarga ba nga daghan ka mga butang nga gipang panid-panid gipang patong-patong. Unsa pa na diha duha ka words panid-panid patong-patong. Naso pa na ubantay. Isa man lagi nga gamay ra man lagi kini pero bahala gamay ra basta kay agna mo dagkog kasing-kasing. Ya sa lagi pa nang dakong bahay sa agna mo gubot gaway kalinaw ano ba man bahala gi pobreta sa kanunay ta nagpugas kalinaw og kaluag sa dughan nagyapon tay kalipay. Diya hinatpanta nga nakamugunat ng ubang nga giapil naman hinungkog away. Lisod man pud og mo apil kog away sa comment daghan natang parehog mga batasan. Kanang pag-comment kay ba man ko nga both side mamasa kay aron maluag-luag pag lama pamati ba di kay kita ba day mo yung comment pag bidya. Putut ka? Tanaw man ko sa mga vlog basta ganahan ko mo comment man jud ko sa makalugar ko. So mana ang tato adlaw na pud sa gugma maghinigugma ay na kalimutan ng mga kahiubos kay arong muuswag ang kinabuhi. Nga dito ingon na og kinsa tong giadto ni nanay sa hospital kuan dito guys bali udyaan tong nanay kay igsuon to ni nanay Lita ni nanay Ungay Lita mautog na po sa sudlon ug nakahinang mo sa vlog na vlog ba tong nanay itong na vlog ba tong nanay Shuyo tay mas pag pista tapos pag bunjag ni Precious diha to si Ja Yoyo kanahan ko dato ni Ja nga udyaan nilas nanay kay mora pud to si Jag nasuod na kay butan jud to si Ja guys kanunay jud tong adto puti sa kasagaran sa mga ahang naundan mapud kuno tay nagatiman nilang nanay sa gagmay pa silas nanay ulit pa to si Ja butan ka jud to Shuyo
Napa ko ubang mga udyaan po nila sanay nga na kuan po na sa una, nakasuod po na sa una katong dito sa Cagayan. Si Anhing Tatay Dudoy, po to siya naabtan po to siya na sa una sa Gayan. Diya si Anhing Ingalusit. So, ni Nanay Lita na sila guys. Berto Dasong side. Ug si Yaya rin. Nga sila sa Cagayan. Kaya dito malikos Cagayan. Dugay-dugay po ko. Saka na si Yo Aloy. Haradya na sang kabuutan. Patabang lamang ko sa inyong mga pag-ampo. Okay. Na second surgery siya guys. Kay pag-upatos siyang naoperahan. Pagkagawas ni siya kay kuan man murag na kuan nagtahi ba kay giubo kuno gahi matong giotro sa opera luoy ka jud lalim ni mag-surgery labi nang ani sa tijan nga side kay dako ba din ang tijan og abrihonon manang lisod jud luoy ka jud naton ano hingpit na maadyo si Yoyo human naman ang pagidang second operation magpaadyo na laman siya. Malas sanay nga arang kakuan si nanay kay inangga ko sila sanay na nasukad pa sa una sila gagmay pa sila makuling nagatiman nila sa nanay diyan tod karon nga po na lamas nanay munduaw gyapon na siya puti napabol man pa sanay dito kay naman pa sanay dito nagtrabaho sa Tagbilaran dalit chat pud siya ngadto kay atong amo ni nanay mga kuan man puto sila pag umangkon man pud mo na pabor pud sila nga tumuduaw sila man may deo manang makahatod pud silang pagkaon nga naman jud guys lami man jud paminawon ng pamilya nga magbinahalay ba magtinabangay nga na alam niya kadyo paminawon sa dughan lahi ra jud ng pamilya nga manggiunay bitaw kami sa amo pong pamilya tinuod naman po may mga problema pero di lamang ko ganahan o kuan sa social media kay di na lalim ng ingana labi na mga bata apektado bitaw isig na dya siyempre magdagka mga bata makita na nilang nga na social media makita nila nga ingana ipanghitabo sa una gagmay pa may ingana din mga nahitabo mabalik-balik sa nahuna ba nagkakuwas pa yun mental and social emotional problem adaot pa sa ilang mga kuan na og pamati silang dighan unang kabinag na yung mga bata kinahanglan maadyo sila nga example ilang makitaan nga nagtubo sila nga ingana ug na magaling mga problema ug mahimo pugngan di kay iagi og kagubot terus ug kami paisuryahan kami mas grabe po nig mga panghitabo pero kinahanglan dyan nga maghugot na naman dyan nga mapugnan dyan natin nga dyan ma-appeal sa social media kay lisod na social media daghan ka dyan yung mga sausawan data dyan mahimo laman ng tang bad influencer and biskay lami enta tog lami paminawon ba tinuod mo dyan naman dyan mga batasan nga kinaguan kinaidya pero dapat pugnan na nato arong napaputay mga tinaguan ba di dyan ang ingog ipanghatad na tanan display naman mo, pero kayo palit. Okay rin ito pagmahalin kay i-display, ibalik dyan. Jadi man, labi na nga nang nanatay mga anak, magtubo ang mga anak nga makita nilang ingana, di maadyong kuan, ang sabay, Bisaya da ng example, di maadyong ihimplo di ay. Tagalog pa, di maadyong halimbawa. Ay nanak mo it na ikaw man nakagbasa na ano to naapanta nga magpatigbabaw na kalinaw sa matag isa ano na nagpatili na everybody yes you kurat ang tapos precious lingi ug haron uy sadyaw pati binag-imong silingan na Mino nagkuan, wheels on the bus. Anak ka mo eat na ikaw. Diyan na guys, luto ng kamuti ni Precious.
Anak, mga anak-anak, lami ang dabaday kay yellow ang color. Pagkamutin sa YouTube din. Yellow ang color, basig tamo is ni. Alam tamo balik to si Jaon Ja. Huwag na pa baka ni. A few moments later. Mission accomplished na dud guys. Na napabilaing improvement gamay. Nahuman ra jud ag sink. Pictures dia. Ugma kanina pang ilamon sana pa yamong buhaton na malamig sa tanawon ba. Pangitaan na pa nagpaagi. Hagu hi. Hi kadali. Hi tita Ninang Mons. Dali. Shh. Shh. Hi tita Ninang Mons. Tita Ninang Mons, kamaon ako mo sayaw. Dali. Baby shark tut tururut tut. Baby shark tut tururut tut. Baby shark. Uy, ano maitak man? Ipasayaw ra gani. Okay na buhi sama sa usa ka gapnod. Ngagi. Uy, isa na tong mataho mga mata? Beautiful eyes, nak. Mataho mga mata. Mataho mga mata. Isa tong mataho mga mata? Stali na. Nak. Nawa. Beautiful eyes. Dali na. Patanawa sas. Kanina sa beautiful eyes. Dali na. Gagawin na baka. Mataho mga mata? Mao na gikabisihan ni tatay guys. Samtang ni apa si Ja kay wa pa lagi biyahe. Kay wa pa human ang papel nga giasikaso. Mao sa laman na buhaton karong ug mobiyahe na si Ja. Nahipno na mi. Malami na tan-awon. Bahala gamay basta hapsay. Ano mo na shoes? Hi! Hello! Hello! Hey! Ay sus! Happy Valentine's ninyong tanan! Daghang salamat sa mga pagmahal ninyo. Labi na ni Precious. Hi nak! Hi ni Mamila Siri Ulrich na kuli. Hi sa Arkansas. Dali. Dahay po ni Mami Ninay. Hello, tita Ninang Mons. Daraon ako kaadyo. Ano naman? Ano naman to? Ay, nakamahigda na tala. Laway-laway kay gikuha naman na sipon. Already na po mi sa among bid airline guys. Kay mga tuhog na po. Ang dali ara ka dos oras. Uy, warahibaw sa una. Nga mga kaha. Sige, di ko gampo nga anta. Mga nakog normal. Kaya maman to naingan si ang ubigay ni nga. Taman pizza 18 og ija pa kong pabation. Kay og 18 na jadi ko magbati ija ko cesarian. Kung man to 18 na wadyo ko magbati. Nadiha nagali ko dato gipasla ko amang gihapon nagbati. So adyo gitugot. Oops, balik kanila mo. Balik na. Uy. Madang mo na. Ga karon rahibaw di ana, harang ka buaw na. Magtuman na ra ba jud ija. Sa og mo ra bang badlengan kay maitek. Bo asa niliwat nga di man ko ingan eh. Di man ko maitek badlengan. Katawas tatay. Pagaling mo tuig, magtuman lagi siya. Maitek og badlengan. Mahilak ra mo sa dajan mo lagi pasakitan. Bitaw inga naman dyan ko na guys, pero mag-anam naman dyan ng bata na bilang mabutaan na. Kung ano pa dyan ay suryahan, sabot na ang padsidya. Sa medyo mga lingaw diha, sa laing naso, dun sa marong orasa, marong padung sa muguntag, gaguban po udto. Pag kami dire, nasa na oras tayo? Alas 7 para clean. Ano sa cellphone? 7:56. 7:56 na des gabi dari sa Adlang Webes sa ugma. Kuha na dyan ugma. Balintong day na. Naghanap yung mga magsulob kunog pula. Dya. Kuwait pong nagpula-pula. Dya. Naagian pus baka. Nasipaan hinus baka.
bitaw matud pang Armando, matud pang tatay. Di ko no kay February 14 nag Valentine's Day. Kada adlaw ko no Valentine's Day basta magminahalay laman. Na sharet. Shorot. Napod si Zay ingana nga nahibawan. Na, may iba na kita-kita rin. February 14 siya, ka, love ka dyan. February 14 ko, orang kalablab ka doon. Nagka-15 kay nangatajong na kay gikulata na dahil ito. Book na di ay. Anja guys, excited na ko kay kuha na ko ron. 1,888. Wow, 1888. Is na katawa po. Excited na ko guys kay gamay nila may kuwang mo 2,000 subscribers na ko. Bahalag aginod basta nagihapoy madugang. Pero basta gang promise ninyo nagka 2,000 na hang. Mupili ko mga swerte nga mapilian po kung mag-review pa ko sa mga old videos taman sa ko ano kaysa tong hiligadyo mo comments. Kaysa tong kinadagan nag-comments. May malisan ha sa parapol. Pero og taman sa makitaan nga na ining comments, basta i-appeal na haglisa sa parapol bahala ang mong ginagmayra basta makapahinangad po ko na yung ba pasalamat po nga nagsigigihap ko lantaw sang video sukad sa pagsugod hantod karon kay daghan lagi na ingan nga sige lamang kuno ko vlog wa pa jud kuno ko naka-share lahi man pud good ning mo share ta guys nga ato pang i-public service ba kay maawa man gud tag mo tabang takon tahay anja atong i-public service bitaw sa tinagad laman jud ano among pag-vlog mura ra pud mi kalingawan ja Arkansya anja kining promise man jud ko nin jud makatoki ko ako ra jay kinadugasan kaadto ning sakag subscribers imbis na monetize nako wa ko kay gano pero malipazon gihapon ko kay nagsige pa man gihapon tulin anja napad jud gihapon yung mga loyalist sige panan-aw anja di jud siguro na sila mo skip sa ads kay nakasildo man gihapon misag tagdugay so bot pasabot na jud gihapon mananaw basta mosaad ko ninyo di po ko maingon nga dako ginagmay ra gud pud madyo nalaman gud pud makapang-load pud mo makabawi po ko sa inyong pagpananaw na vlog makapang-load pud mo kay pila ra lagi pud murag kuan siguro ang pilian guys murag 5 ka buok swerte nga 5 anja aguban po na pud ug na po tay grasya nga sobra basig na po yung maingon nagnadato nakantahay ko kay nahatag na ko ay hello apatsu ginoo ko ang buyag Mazilisan kayo na daw. Pagkaliwat siya amahan. Wow. Ako kay di ba ko hinadaw guys. Musado raman ko sa unag makainom na ko. Hello everyone. Kiring kiring ting ting ukadang kiring ting ting ding ding. Halawira, halawira, halawira. Halawira. Pero kanagod pang ang i-share ninyo guys. Hagod po ng tigom-tigom man po na kay kay ba siya po lang. Di ba siya po din kagko ka dyan po kita. Magpasalamat po ko bala benas katong sigigtan aw nga no skip ads ko no makaiba man ko kinsa to kay mo comment man nga pag-as ko mag-ads tag 45 minutes ko no nga na nagkakadong salamat. Paglaman kay kana inyong paglantaw-lantaw sa kaluyan naman pud may nga naman dugo mo mga panglawas kanunay wala man mga bugat na problema. Ara ng tiguman pero promise na inagkatuki. Nado ko yun. Pahalipay ninyo, bala ako ginagmay, pareha ko na guys. Bala ginagmay, malipay man ko kay importante mo dyan na malipay yung kanunay. Grateful po ta ba, mapasalamatan kanunay. Kana pasalamat na nga. Kalantaw ko nga hantod karon na adjud gihapon si kana sa mundo. Samot nga na sa Diyos. Ang dugangan po dag nagmahal na mo tungod ni precious. Ganyan nga. Madunay ahang miracle, ahang greatest gift, ahang lucky charm. Kaya, siyempre, kaniwa ka mga ndoy nga makaanak di ay, nagatagaan pa dahil stress, labing makagagaham og anak. Agahang mga plano, gasara kumulumpano, gasara kumulupad. Wa naman da dyan, kay
na may direksyon ang kinabuhi kay na naman ko'y anak nga giatubang na ko'y anak ka ginahuna na ijang kaugmaon nga doon sa among nadangatan sa una di ang tapod maparihon ijang kaugmaon na mo ba nga na kay lahi na ba dyan generasyon karon mga kuanag mga bata ba mga gagmay magbuo nag mga hapos lahi ra jud sa una nga mga pasensyado maningkamot jud nga na kay eskwela bahalag ag mais agluto mais bahugan rag pinaisang ginamos nga na ba pero para na mo aran na to namong lipad sa una kay naman may makaon di naman may maghanahan sa padiha importante nga namin nakaon naka-eskwela mi precious na tabag ba ayaw lagi kan anay mo libro kay hugaw basta haran na ato na kanawi hilak ang bata no hilak ang bata halan hilak ang bata hala ni hilak ang bata garaon na nang uban nila man gihapon mininjo guys sa among journey sa pagka ginikanan kamot lang tas pagkabot sa atong mga pangandoy labi nagpangandoy nga para na dyan sa imong anak naman to niingan nga lugar agali ko no pud mi nag-vlog pero ako may asinso gamong vlog umasinso na gali mi guys makasinso na po namang vlog katawa lang mas precious precious ginoo ko kinatawan manay giingan nga good vibes sa kuta dering dapita kay di man ta mangan begon sa padiha basta importante nga malipayon ta datang daghan naghuot bahala gud pud og ingani ra ni hangnaw bahala gud pud di gwapa basta namang gyapon gigwapahan na ay ako dyan guys ginagama dyan na dyan ko kalipay makapalit lamang ko luwag nga ganahan ko luwag kapalit lamang ko kahay nga na o di ganit tasa baron arang lipadan na dyan na nga mga na dyan ay kinalipadan na nga basta makapalit lamang ko gamit nga magamit bitaw sa bay malipay na dyan ko na malipay na lamang po ko makaparcel ko parang precious huwag ka na pang among gamit bari sa bahay hala hindi masalaman tayo itong video rong gabi o rong adlawa guys rong gabi na di na ko magpalabi kay wala po ko ika-istorya ninyo sa mga vlog bitaw basa po tayong nahunahunaan ba ika ay na awa pagbuko din sa ngamahan napalabihan na po na ninyo din na po na matulog mga po uy masang kas Mahajang. Na. Hey. Patay ko. Ikaw. Okay mo. Pasog ha? Mapasog ha? Going just for me. Kita-kits sa punta sunod vlog po guys. Tahangan kadong salamat ninyong tanan. Walang humpay na pasasalamat sa inyong mga pagmahal o kanunay pagtimbaya. Amping mong tanan, doble amping mong tanan kanunay. God bless us all always and peace be with you all always. Buyers! Nak, buy, nak! Buyers! Buyers! Bye, sadali! Bye! Bye, ikaw mo tarong nga.